Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Ngano nawag man ka? Ganina doon ako'y tuyo ni mo, nisibat ka. Unsa may tuyo ni mo na ako? Disturbang sa taon kas papag-text bit na ko atong policewoman nga babae, oy. Mahimo bang makikita ta ng policewoman, Jumbo? Ha? O, ngano man, Brads? Magpatabag ko niya. Gusto ko basayod kung kinsagid ko. Ba? Mauusa? Oh, bida taro na, Brads, oy. Hatagan ko ni mo problema, do? Ha? Unsay hatagan ka problema? Dili ko ni mo tabangan? Mutabangan ako, dili. Patay ko ni kalakihan. Iba orar ba kong professor tao? Tikiw ko ni may bawan. Planong Bransi taon. Kung dili ka mutabangan ako, Jumbo, ayaw na lang. Ako naman yung guha. Para sa kukugaling. Mga ilo kinamong contact number niya. Tomas. Unsay Tomas? Igsuon kong Michael. Tomas ba? Samot ko na unsa ba ko? Unsay Michael? Unsay samot? Samba talaga. Parehas na. Parehas ba mga J kami o ka amen? Ana? Unsa? Pagtarong ka ni... Pagtarong! Kapakapan na sa kukisa. Imo mo kukikuliwa, Bransi! Sasamlagi mo! Please, release me, let me go! Ayaw ko binuangi, Jumbo. Wa ko magbinuangi mo. Kung sa may binuang na ko ba? Ha? Wa ka binuangi? Buhi ko, Dili, taga buhian. wadi Isang mukha pagkapa ka ba? Buhi ko, Bransi! Si, kapagkapa! Kapagkapa! Okay! Imo lang kikinto ko, Bransi! Bransi! Samlagi mo, taon noy! Dili, taga buhian. Dili, taga buhian. Ang gara na ka, mamatay gini ko na. Mamatay ko, kagunso di ka ba? Okay, nasakit. Galitan pag yung kunin magbuhi niya na pag yung doon. Wa ko kakapagapa pero nabanda ko, sakit ka. Di na ko, ani. Ikaw rin yung kapatay na ko! Ikaw yung tawa na ka! Wigay. Sakit, ay. Di na kunin mo, eh! Di na kunin mo! Si Brandy ko yung makapatay na ako ang kalakiya. Nagyo ko kagwanta nila. Di na yun. Bahala ka, Saroy. Surrender ko, ani. Monitor mo kanya tanan mong lihok ni Brandy. Okay, bahala na ka. Pero, ano? Binuang. Kumusulti. Di ko musulti. Di ko mutuo. Di kayo musulti ko. Di ko mutuo sa iyong isulti na ko. Ang tanan yung ibaon ko. Bahala ka, Bransya ka. Magbuhang na. Bahala na. Wala tayong relasyon. Pero, ang akong pamilya, ang akong anak, si tatay, si nanay, saan kayo may tabo nila kung si nanay, ang akong anak. Damn it! Off lang yapon ang cellphone ni Len. Almost 3 hours na. Usibuti pa sa buti. Di
di na siya mabuot magkisulti na ako. Ug iyang gituyo pag off ang iyang cellphone. No. No! Dili ko makatugod ini. Wala ko'y laing nahimo ron dinhi sa akong office. Ang pagsikir, suway o kontak niya. Di ka siya makontak. No, di ni mahimo. Di ko gustong iyan ibuhaton ako. Jumbo. Sakit tuyas ni Manay. Hello? Hello! Oh, suko man. Usa ito yan mo, Jumbo! Suko yun ay. Putlon lang nako. Saan nako ini? Oy, si Professor tawag. Siya na tawag nako. Tubagon ba ka na nako? Nasuko na ba? Ay, pero di nako tubagon. Masubot ka suko. Biyade oy. Tubagon lang nako. Unsa ba ka uni mo animala ka? Nga nanawag ka, unya giputol man mo kahit? Dead. Patay. Jumbo! Yes, sir! Yes, Professor! Non-proof! Di ba ako ka magkinsa na yung kasulti? Ha, Jumbo? Wapataon ko kaila si mga answer, oy, Prof! Wapa ko kaila ni mo. Pag ko kita ni mo, ikaw rin ni kaila na ko. Ibong mga ko kung unsa pagkaunsaan ni pagkaunsaan ni kaimtangan eh. Surrender ko ani, kay mamatay ko! Hiram! Hello, Jumbo! Animal, unsa ba? Panagutom bigyan ko ni mo! Gusto kang mahurot o kamatay ang pamilya ni mo? Ha? Anibala ka? Bro, ayaw. Maluhay kay taon ka na ko. Ayaw, bro. Mahurot ug masakir ang imong pamilya kung paundayonan ang imong kapahong diyang animala ka. Ayaw taon, bro. Bro, I love you, sir. I miss you, bro. I love you. Takuman ang baba mo, animal! Ow! Asa may tuyo ni mo? Ganun mitawag ka, ha? Gusto na ko mo surrender, sir. Hands up na ko. Baby, hands up! Panagutom bigyan ko ni mo? Tarong nga ako sa pagpagisulti kung dili ka gustong mukirig karon-karon na yun, ha? Jumbuha ka? Ano saan ni ba? Majikon, majikiro ka, ha? Sige. Wata karon ang o sa imong anak diha sa imong nahimutangan. Ayaw, sir! Ay, taon, bida sa dimo, bro, ba? Bida sa dimo, ha? Gusto ka mangumustas o sa imong anak? Ayaw, mapay-ihid to. Iko pag itong punta ko. Ihagi ko nimong animala ka. Naglakot akong daan, imo pag yung gipunan. Naunsa ka ba? Pa! Ay, grabiya, lapos, walaway, pisik man, grabiya. Samot, animal! Lagot na dyan ko. Sir, bro, Ako to lang, ni pisik dito mo. Ako to. Ako lagi, lagi, promise. Miss Samot, dito ako kung siya problema. Aron dili ikaw ug ang imong pamilya mo'y akong primungtang tawhana ka. Ayaw taon, sir, bro. Ayaw po, noy. Malukoy taon ka na ako. Sulti na. Unsa ba? Na-inlove ko. Ay! Si Brando. Buti ang makikita atong police woman nga babae. Si Rian Estrada. Unsa? Samay akong buhato na ni Prof. Saan man tao akong buhato, Jer? Hala ka, Ellen, oy. Sama nang imo nga nang hipos, bagas mo mga sininag mga gamit, oy. Mulayas ka! Wala ka paslanan kung magpabilin pa ko din ita siyang. Magita kong laing baay nga akong kapayaan. Nye, unsay buti bang ipaibot? Sorry, unsay Ipaibot, tabahin mo na akong gisulti, oy. ipasabot di ay. Nganong mangita magkagbahay nga kapuy-an lain. Dili na ko gustong tabangan pa ni Robert ta siyang. Hala? Nangluod ka, Ellen? Nga no, God? Nagwar mo?
Oy, hala. Away-away ko na sila. Unya pagkahuman og away, mag-away pod. Ay! Pagtarong na siyang seryoso ko. Babae man ka, so seryosa. Pahawa rin ko diya ta siyang. Ayaw kong sa muka. Day, ayaw, day, uy. Ay, sa kong hinginli, day, uy. Tininood na yun ng imo. Giingat akong pahawa ta siyang. Pahawa! Uy. Kalain sa ni Mulin, uy. Maning ka, bangka. Dili ka magtarong diha. Huwag ka magbinuang sa kong pagpakigsulti ni mo. Kung di mo kong surang-surangon na imong komedya diha. Pasayloa lang ko, good. Unsaon, di man siya ko kapugong. Ingon ani na manggid ko, tukar-tukar. Dailin. Nahuman ako sa pagpaghipos. Bye na ta siya. Haloy, day, tirot anay nagyuday ning imo, day. Wala dyan ko'y budget ini. May na lang ba, malibrihan ko nimo kay mangagdamag yung kanago pirmi kaon, good. Lin. Ta siyang suluho na lang ako ang pagpangita ni Tiyan. Ug ang hostisya siyang pagkawa kung kinahanglanon bang yun. Ha? Unsa ko'y... Unya si Robert. Di ba tabangan ka man kaniya? Kato kung amigo naman noon, tong amiga nimong babae nga pulis good, tabangan masad ka kaniya. Sao naman lang to? Gidawat na nako ang kamatuoran ta siyang gawa sila'y mahimo. Uy! Nga no, good. Eh kung tinuod pa lang silang mitabang nako. Kapi na sa tuig ta siyang ang pagkawa ni Jan. Ug hangtod ron, wa gihapon sila'y resulta. Wa! Day. Tanawa na lang noon. Day, ay na lang kung paghilak, day. Bito sabihin noon ning ako, day. Makahilak na lang sa noon. Ani mo, da, kay malukoy ko. Ganang mo hilak man ka. Gawa magkilabot na ko. Ay, ang budget man ba? Ay, kuan man ko ka na. Dako man ko kay kog masave ko na akapirmi good. Makakwarta man ko kaya tagan man ko nimo. Ilabi na kun may problema ko sa kwarta na aka nga mautangan ako pirmi. Ang nakanindot man gud nimo kay way ilis-ilis. Maura di ini nagkulaan ni mo. Dili sad. Uy, Prince magitang amiga magita. Mo nang mingawon gyud ko nimo day. Mo day maluoy taong kailan pagpiya din ni Ilin. Uy, ayaw lang. Uy, please. Unsa ta siya? Mibiya na sa Elaine diha siyang gipuy-an. Oo, si Rian. Seryoso ka ta siya? Dili, seryosa kay babae man ko. Ta siyang may babag makisulti kag tarong nako. Ay, si Rian. Asa man kuno sa Elaine mo paingon ha? Ug nganong mipiya man kuno siya diha sa inyong gipuy-an? Debaw ka nag-unsi may tabo, Jumbo, kung dili ka mo trabaho sa akong gipatrabaho nimo. Debaw ka niya na! Pero, di na yun mabangbang sa Brandre. Pero, oy, Mida, abi ba na ako, mamonitoran ni mo among mga panagsultihan gani hawa, di ay? Wa ko magka-monitor. Wa pa na ko ma-check up. O ma-retrieve ang naitabo ninyo kaganina. Kay busy ko. I-retrieve niya, di ha? Bahala lang kung magkaon may kumuting kahoy o kumuting kahoy ilaw niya, parisan mo buliring. Basta, baby hands up na gyugo. Busurrender ako sa pagbantay na hindi kong bata nga si Brande. Maluoy ka na ako, Professor Roy! Di na ko angay pang pasabot pa nimo, ha? Jumbo, basta nibaw ka na. Og bahin sa gusto niya ng paghimo og pakisusi, bahin sa iyang kaugalingon kung kinsa siya. Ako na ng problema. Bullshit! Gidugangan pas mga panuway ang akong kalagot. Oh, si Rian. Rian, abi na kung dili ka na makikigala pa na ako. Wa ko'y panahon nga makigtubay ni mo ni Ana Butanga, Robert. Mitawag lang ko. Kay gusto kong mahibaw ka. Nga wa na si Elaine siyang gipuy-an. Unsa? Unsay? Dili na ko na gusto magpatabang pa nimo.
Ingon man ako sa pagsulbad sa pagkawa ni John Milgar. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!